RMN Listen Win Anodan Basket Edition. Maayong hapon mga kasama, o gabalik yapon ta ani nga pagtunog sa ato nga panud-an mga kasama. Kauban gyapon nato si Radyoman na Dodong Irino Busbog. Karong mga orasa naata sa Purok 7 Barangay 11-A ning siyudad sa Davao kasamang Bernard. O manghatag yapon ta ani nga tuang panud-an ko nga basket edition. Unsa nga putahe ni kasamang dong? Binihonang manok mga kasama. Mani atong putay. Kompleto na ay carrots, na ay bombay, na ay ahos, na ay repolyo, o na ay tuyo. Okay, na ay usa ka balay diri mga kasama kasamang Bernard. Naabtan yun nato na minog Dex DC. Sige, sa pangalan nato, ma'am? Ako po si Juby Ermac. Mangutan ako, ngano ganahan man jud ka maminaw og Dex DC? Ganahan ko sa Dex DC kay updated ko sa mga balita o sa drama. Mao pa. Tungod kay imong gihimong number 1 ang DXDC Armen Davao. Di nato lang anon kasamang Bernard. Ato lang itunol ang kining ato ang panud-an karong hapon na ato. Thank you very much sa DXDC RMN Davao. Salamat po sa inyo ha, sir. Thank you sa inyo ang gatag sa kuha nga para panihapon na ni. Si Ma'am Juby Ermac mga kasama ato ang laing nasab nga natunulan o gapahalipay ko nga panud-an karong hapon. O kauban nato si Radyoman Dodong Irino Busbog alang sa RMN Listen Win ko nga panud-an basket edition. Ako ni si Radyoman Dod Kulayaw Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition.